Yo, what's up? Good morning. Good morning. Oh, ito naman dahil may morning pa dahil kay alas 10 naman. Mga to na make to run. From hapit niyo mawan kay managkot sa migapit nito ang bilang mo. Ay. Ang mami oh, pugos mo na magagawa na guro. Bilang na lang ang bilang. Vlogger na mong bilang. Abyo. Vlog na ko, malablog ni daddy oh. Ngandang sa islangas na kasi lagi udto na ligay ko no. Okay. Balik na ko abot na mig mawan kay managkot pa sa dito kapit. Babush. Hey guys. Ayun guys, naglalakad tayo pa uwi. Likod ko nagalit kasi yung cellphone niya yan namin sa dagat. Nandito na pala si Kuya Galay guys, papunta na dito. Naglalakad lang mag-isa. Iniwan niya yung mga kasama niya dun. Tapos okay lang naman. Nandito lang naman kami. Kuya Galay, ano yung dala mo? Ano yung dala mo? Umiinom na siya guys. Kailangan tayo mag-vlog eh, kasi more memories to come. May hag na ng vlog eh. So tanaw sa vlog nito Kuya Galay. Ulog kami mo. Kaya kami guys. I want to sit down because I want to. One, two, three, smile. Balik. 1, 2, 3, smile. Uy, tarong puting siya.
One, two, three, smile. Naputol ko yung sinulas ko. Coach ka kubog. Naputol na. Mamalikas tagdos. Mamalikas tagdos. Ah, kana. Nindot na. Nya, kuan. Sabi pinati diri. Labay 20, sigarilyo ko 30. Tapos, Ay, paremi ay. Paremi. Manigirilyo dia. 30. oy, di bawal mo ligid. Dagan kay ko gibawal eh. Sabi sila iko di ka uyon ako. Limang kag every Friday is banding. Oh, di ami sa tuburan ron. Manamig panagkot. Unsa? Kaon na, kaon padung. Banding Dami kada sa Luciñaras Friday. boarding house. Good evening. Good evening. Good day, kay suko kay Sanit oh. Bahal mo ba yun? Kini pagkaon ngani sa amin. Atubangan, nagyalirungan sa kaparintihan, sa kigalaan, sa tanan yun nga among kasilinganan nga mati duin sa among kunting salo-salo. Dito pasalamat nga nalayo sa kadautan ako mga pagbabagon niya. Ang karon nagsakit ang kundugan ug wa gid man sila manugwa. Kay baho may koneksyon. Pero karon magpasalamat ko Ginoo na taon kaming tanan ana as kapis kay sa lawas. Kapabutong mi sa sunod pa mga katuligan. Magsalo-salo gihapon kaming tanan ako mga kaliwat. Dugay na ako nga kung ihando. Ug do naman gani pagkakulang ni Ginoo pasaylo kaming tanan. Daghan salamat sa ngalan sa mga anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Sige na. Kaon ka? Go! Ginaw daw. Oy, mga anak, mga... Sige, sige. Kaon, tuba. Yeah. Oh, pinangga kayo, lola dire. Bini silang ako mga anak sa kanina. Ito na dito, Buran. Wag yung ka-video pag adto sa kawan. Menterios to Buran kay alimtan ang cellphone sa multicam ni gabi inabot minabot. CPU to Buran. Kami ako na ma-live sa kami ginto dito sa balay ni Tikwisa kay aircon, way mata-mata, wantod buntag. Tulit din. Patos ang saging na. Farming. Dari muli pa doon sa Molobulo Spring. Di pa pagian o papadjabok ni dia. Maray kobas. Dari pa doon na nadaron. Katong naguba sa kuwan pagudit like grabe ang baha kasi yan nagkaroon ng pagkitaon maayo walang magtuig na nas itong magikulit ipataon maayo ang dali grabe ka lagi
gikan dito magtuburan. Dito mo tuburan gikan. Nagunsa mo tuburan. Dito kag tuburan. Ligo ka dagat dito Asturias. Nakaligo ka dito. Ito daw, 1,380 daw. 3,80 daw. Hi. Dito ka tuburan gikan. Ligo ka dagat. Ligo ka gwapa. Kaya na, ado, pagbutang. Japon kagdalay o nahanap. Nahanap kagdalay. Chunisi. Lamia kalibang. Wala signal light tikas pa, paitan yan apa? Nauli na mikin sa tuburan. Layo kay kagian ng sudlon kay wa pagid access ang Ayala Heights. Tilayo ah. Kapoy, uy. Bilang Ay, si kuha na, gilis ko. bilang na nagilis bilang ato apilon video bilang. Hubuin Ato na, apilon video nagilis bilang nga. Puti, limutan naglawas. Buya, Love you. Ganyan lang ko daw. Daghang salamat. Kay mag-edit na sa go. Listen